Pwede pa? Kamingaw. Boss, turno na. O baligya? Turno, sakay ka? Ligi lang ko. Nakoy kwaon. Sige, paabot sa tag 5. Aday! 5? Murag duha ra may maigo ani. Sa duha, kasagad raman ka. Tulo sa loyo, duhay sabak. Ikaunom na ko. Panginabuhi na imo ha, boss o panggubag motor. Ano standard ana? 5 ka buok. Engine ana, 52. Ang yang sprocket, 92. Wala problema. Boss! Kasin pwede ta makasingit niya ba? Ato kong palengke. Oy, ali, pwede kayo. Tulo na lang kulang. Tulo pa'y kulang? Boss, di ba dara man akong naibalaan nga karga ng motor? Aw, kulang ang duha. Alkansi, panggasolina ra na, way ginansya. Mahala, sige. Magpaabot tani, wa may laing motor diri ah. Pero gusto kang mulakaw karon dayon, pwede ra pod. Na may laing masakyan. Aw, kung mao? Asa man, kay mao akong sakyan. Kanaw? Ikaw na drive. Ikaw na lang po'y balas tagya. Ay, di ko oy. Muhulat na lang ko. Uy, ala. Naay motor o, basin pwede pa. Boss, pwede pa? Sa ba mong kalaki dam nga kabalo kang... Bakit? Seryoso kay ka ba? Sakay ko, be? Ha? Pwede pa? Pwede, pero Bakante pa ni? ayaw sa kuha sakay diya sa motor. Kani, no? Paabot tag kuan. Duha na lang. Paabot tag duha. Hindi, duha naman eh. Bayana, pasagad na magsakay. Untay mo larga na ni oy kay kalipangon naman kay ko eh. Di pa din mo larga, boss. Dili pa kay alkansi kayo, kulang pag duha. Ay, sus, kabalaka ako itapal. Taplan ako na. Taplan nimong duha? Mm. Ah, sige. 100, 100, 300, add kag 200, 500 bet akong biyahe. Oh, sige, tara. Ah, sige, dar mo dina. Tara. Boss, sure ball nagyug ka? Mao nagyud ni sitting nimo, nagbilangkan man ang isa diya sa tubangan no? Boss, bisan unsay may tabo, mugakos ragid ko nimo, di ko mo bulag.